kaniya buhaton ta sa matagadlaw. Awitan ta siya ang tibuok nga kuso, ihalad kaniya sa mga pagdayon sa buhing ngalan niya. Kay siyang amahan, simbahon sa tanan, kaniya nagagikan panalangin ug kaayuhan. Kay siyang amahan, sa langit ug kalibutan, daygon ta ang buhing ngalan. Ang pagsimba kaniya buhaton ta sa matagadlaw. Awitan ta siya sa tibok nga kusog, ihalad kaniya sa matag pagdayeg, buhi ang ngalan niya. Kay siyang amahan, simbahon ka sa tanan, kaniya nagagikan panalangin ug kaayuhan. Kay siya ang amahan, sa langit ug kalibutan, daygon ta ang buhing ngalan. Kay siya ang amahan, simbahon ka sa tanan, kaniya